Tulo ang samdan sa nahitabong Pagpamusil sulod sa Mindanao State University o MSU main campus sa Marawi City. Ania report. Nagdinaganay kini mga mitambong sa usa ka school activity sa grandstand sa Mindanao State University o MSU main campus sa Marawi City Huwebes sa hapon. Kinihuman sila nakadungog og buto sa pusil samtang gipahigayon ang aktibidad. Matod sa kapulisan, dunay pagpamusil sulod sa campus nga gikaangol sa tulo ka tawo nga nailhang sila si Anwar Munabantog Kiram, 26 anyos, Mohaimen Batal Maba, 21 anyos, ug ang suspect nga nailhang si Armama Makaraya. Sa investigasyon, nagtan-aw sa aktibidad ang duha ka biktima dihang miabot ang suspect ug duha pa ka kaubanan nga sila si Banjo Saripada ug Rakim Saripada. Nang hagit kuno og away ang mga suspect dahil mibunlot og pusil ug gipang pusil ang mga biktima. Apan dunay pulis nga mibalos ug naigo si Makaraya sa bukton. Gilaing miikya sa mga suspect nga ginapangita na karon sa kapulisan. Gilaing sab nga gidala sa ospital ang mga biktima. Na-recover dito sa crime scene ang mga bala sa 9mm ug caliber 22 nga pistola. Sa official statement sa MSU, gikaguol niini ang panghitabo apan mapasalamaton sa pagresponde gilayon sa kapulisan ug security services sa universidad. Nakig-alayo na kini sa otoridad alang sa investigasyon sa insidente. Misaad sab kini nga ipabilin ang kahusay ug kalinaw sa universidad dungan sa pagpahinumdum sa mga naglangkob sa tulungaan nga mag-igmat kanunay ug gi-report ang mga kadudahang aktibidad sulod sa campus. Ako si Sarahhilomen-Velasco para sa One Mindanao.